Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Mao kini ang akong mando. Ang mga taxi nga gipanag-iya sa akong daddy tulia ninyo o pagkauman, sunuga, dauban. Matuman, kagibot. Oh, ganun ikaw na may matwag. Matuman, kagibot. Maya kang gilaan yung mga tingog. Buhata sa labing madali mga kakibot. Gusto kong ipakita ni Daddy Rafael ang kabangis ni Federico. Buhata ang akong mando karon dayon. Kagibot. Kagibot. Papanahon na to ang dugo. Kakibot will strike. Kagibot. Na, balagin mo maningog. Okay, Pasagay mo tando na mo. Yan na. Atong pakurugo na katawan. Magmotor ka mo. Motor. Kanya, full face helmet. O kung samok ang full face helmet, magbunit ka mo. Bunit. Ilong ug mataray makita. Klaro ba? Klaro, kibot. Una ng target na to ha. Mao ang taxi. Nagpinag-iya ni Daddy Rafael. Klaro? Lagi, kagibot. Kung dunay mga pulis nga ikay kwento, patyan ninyo. Kibot. Karon dayon, lihok na kamo. Yes, kibot. Nyor, karon nga wala si Federico. Dili magkato mo balik. Kato si Abel. Dili ni mo pabalikon, dili ni mo paarion. Otrong way hinungdan, ola. Nyor, Nagtuo ko nga may igong kaisog. May igong katakos. Pero gipasagdan ko. Way nahimo. Aron makatabang sa kanako. Aron makatabang sa sakong problema. so dili na lang. Way kapuslanan. Way hinungdan. Kaswerte niya nga akong giilang akong anak. Giangko na ko nga ako sang dugo. Pero, way bili alang kaniya. Nyor, kuan kini. Dili na ko ni Abel. Taong way kartiyo. Taong way diskarte. Gusto lang itingali sa magpabiling nga pamboy sa gasolinahan ni Mr. Macau. Well, tuntun ako. Nyor, Pulos, way hinungdan nga mga anak, ula. Kunya, saan naman lang itong imong gisulti? Nanawag ka nimo ang usa sa mga kidnapper nga matut pa kuan. Kanang nagbahat mo kuno nimo nga basulan nimo ang tanan. Wa ko malisang kaniya. Nabaloka lang ko nyo pa. Kaya tingalik mo ari ang iyang katubang mo ari ang iyang grupo diri sa mansyon. Basin og labayon ta og Granada. Ula. Mauna nyo. Lagi ka. ikain na, Ola. Ah? Miss Marga, ang gabayati, ako ba, gikuyawan ko, gibati ko kabalaka, kaya tingalik, nis ultimang ko, Senyor Rafael nga, nanawag ko no ang kidnapper, o nagbahad niya. Mao din ni risgo sa taong milyonaryo. Kanang, mao ka na, Miss Marga. Nagtuo ko nga may problema ang mga milyonaryo, pero naaman di ay. Ang tanang tao, no, nagyo da ay problema. Correct ka, Ola. Ayaw ka bala ka, ula. Pahimangnuan ako o pahimuan ako og extension ang koral. Pero
safety net ang ikural. Ingon man, butangan ang palibot og net na kung dunay ilabay dili mutog pa, kung dili masangit lang sa net. Labing maayos, sir. Darling Marga, itanaw ko ko sa cellphone o kinsa ka na nanawag. Basin ang kidnapper na Sam. Yes, darling. Si Abel kini. Mao ba? Ambi ang cellphone. Dawata. Ambi. Hello? Hello? Ano nanawag ka, Abel? Kuan sir, kining nakabalita mi sa radyo nga nakuha na nimo si Miss Marga o napatay ang tulo ka mga kidnapper. Tinuod ka na. O ang nakatabang ka na ako, mao katong taong nagmaskara. Sir? Ha? Mga anak, way nahimo. Wa makatabang ka na ako. Way hinuga. Sir Rafael. Wa ka na ilang tuyo. Kuan sir, Bye. sorry, Sir Rafael. Samok-samok lang. Si Abel? Ang way nahot kong anak. Way utok. Way kartiyo. Pasalamat siya nga kung gilang ako anak. Pero, way hinungdan. Dili makatabang. Nangayo di kaktabang niya. Yes. Gipari ko siya. Gipangayuan akong tabang. Aron luwason ka, darling Marga. Pero ang kanahan, ni Pauli. O gipasagdan lang ako. Nga mo'y makikita sa mga kidnapper. Tarong baga na. Kako siya. Sa ato pa, dili na ni makuhaon si Abel? Dili na, Marga. Ato pa hibawan si Federico nga dili na ni makuhaon si Abel. Aron dili na siya masuko nimo. O dili mahiubos pa nimo. Pasagdi siya, Marga. Mas maayo na siya din, aron dili maglabad ang akong oho. Rafael, Ali ka mang kamahay nga manay bation no Rafael Bayabel. Ay, huwag kay tao nahimo taon. Lain mo yung nakaluwas. Ang taon mo nagmaskara noon may nakaluwas siya. Angay si magpasalamat sa taong nagmaskara gyud. O anak yun. Lisod, mag-goodbye. Nangaisag tabang na ako. Puyugan ako siya. Kung mahibaw ang mga kidnappers, pat yun man si Marga. Oo, mausad. Di man tingali. Nahibaw gud mo sa plano gud. Nahibaw mo sa oras. Nahibaw mo sa dapit. Nganong dili man kamo ang nihimo? Si maskara naman noon. Sorry. Ako ang mag-good day, Charity. Kuan ba ang... Nganong nakahimo man si maskara? O nya kamo di makahimo? Sulok ba siguro to day, bida. Nga tuwa dito ang taong nagmaskara. Ang sibot mong ipasabot. Basin ba, gatong na maskara mo ito supulterero sa menteryo, no? Unsay si pulturero ba? Kada bang tigbantay sa menteryo, mao man si supulterero. Basin og nagtakuban siya og nagmaskara siya, di ba? Kung siya man. Maayo pang supulturero. Kamao pa. Pero kamo, mga bayot mo. Anday, pabida. Ikaw, Abel, nilakaw man kag sayo. Nisunod man ka na og lakaw. Di inday ka, nangitag ikal? Charity. Pahalag masuko mo, Abel, inting. Pero inyo lang gipasagdan si Don Rafael. Uy, yun na. Naitaksi nga ni Hunong atbang ng gasoline station. Huwag na iniabot ka nagmotora. Hala, kiharang ang taxi driver. Hala, uy, saan mo na ilang gibuhat ha? May galon nga may sud. O gibubo sa taxi. Ug ang usa ka tawo may lighter nga gigunitan. Hala, gipasika. Ay, giitsa. Hala, niulbo ang kayo. Gisunog ang taxi. Hala, gisunog o gipusil ang taxi driver. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!